kapagyasan, gipasaylo mo ako, o Diyos. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matud sa pulong mo. Bisan sa kapagyasan, gipasaylo mo ako, o Diyos. Daygon ko ikaw, pagasimba unog alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na ako. Pagasimba unog alagaran ko ikaw. Ipangga mo ako, matud sa pulong mo. Bisan sa kapagyasan, gipasaylo mo ako, o Diyos. Daygon ko ikaw, pagasimba unog alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagasimba unog alagaran ko ikaw. Pagasimba unog alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagasimba unog alagaran ko ikaw. Pagasimba unog alagaran ko ikaw. Pagasimba unog alagaran ko ikaw. Adunay duha ka managhigalang ang kanalan og John og si Nick. Kani si John nagdala adto siya nibisita siya sa balay ni Nick unya nagdala siya sa ihang pick-up truck. Pagabot niya dito sa pick-up sa balay ni Nick, nabantayan ni Nick nga ang pick-up truck ni John naay guba sa luyo. Marag naay something sa iyang luyo sa may tambutso dapit ba. So mo to ningon si Nick ni John nga, "La, nalagi na guba imong sakyanan. Sakto kayo na ako'y bagong pinalit nga welding machine ba. Atong weldingon." Nya si John, kita na niya nga, "Oy na, so dili guba." So sige, atong gi-weldingan na to. So mo to nagdali si Nick, kay excited man ni Nick, kay first time man niya nga mo ka-welding, kay nipait lagi siya, kay ganahan siya mag-welding. So mo to, iyang gi-welding. Unya murag naglisod si Nick og welding kay tungod sa posisyon sa tambutso, murag bag-o pa biya siya, nya murag di kay siya hanas ba mo nang naglisod siya. Nya si John samtang nagtanaw siyang luyo kay murag nagkuan-kuan na lang okay ra, murag na impress kung tahay. Pero murag na ibong si Nick nga murag manig kamao ni si John mo to iyang gipangutana, kay ba ka mo welding? Unya niingon si John nga, kay ba ko gamay. Nya na-realize ni Nick samtang nangutana siya ni John ato nga si kaniya day si John nagtudlo day ni siya sa usa ka university about welding. So dili lang kay hibaw si John mo welding, nagtudlo po siya sa ubang tao mo welding. So katawanan kayo kay usahay na mga times nga ato ang kinabuhi na time tanaw na to nga kay bawo na ta ng mga butangaw nya to atong pangunahan ang mga tao. Nga wata kay bawo nga mas kamao des sila sa ato. Same sa ato ang kinaiya diha sa Ginoo
natay times nga ato siyang pangunahan kay tan-aw na to kay bawta, mas kay bawta kumpara niya. Kung atong laktod pag hunaon, mas kay baw ang Ginoo, mas nakakita siya sa atoang kaugmaon. Kung namoy mga Biblia, muna itong paghisgutan karon, ang grasya or ang kaluoy sa Ginoo, diha ka nato. Bisan pa man sa atong mga kapakyasan, maghisguta og kaluoy sa Ginoo. Kung namoy mga Biblia, palihugog abli dito sa Roma, Kapitulo 11, nanata sa 25, kutob sa 36. Pero akong pagkabasahon sa atong opening diri sa 33, kutob sa 36. Giingon diha. Katingalahan gayod ang kaayo sa Dios. Dili nato matungkad ang iyang kaalam ug ang iyang kahibalo. Kinsa ba ang makatungkad sa iyang hunahuna ug sa iyang pamaagi? Giingon sa kasulatan, walay nasayod sa hunahuna sa Ginoo ug walay makatudlo kaniya kung unsa ang iyang angayan buhaton. Wala kitay gihatag kaniya nga angay niyang balusan. Kay ang tanan nga butang nagagikan sa Dios ug gibuhat kini pinaagi kaniya ug alang kaniya. Daygon siya sa walay katapusan. Amen. Magampo ta. Labing gamhanan ug dalaygon namo nga Dios. Salamat Lord sa lahi na pud nga adlaw nga imong gihatag kanamo Ginoo nga diin kami makabasa ug makatuon sa imong pulong. Akong giampo Ginoo nga samtang kami nagpamalandong sa imong pulong, hinautag Ginoo nga imong balang Espiritu Santo mo ay magauban kanamo, magalamdag sa mong nahuna, magahikap sa mong tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Ginoo, subala sa among pagtun-an karon, naghisgot kani og paubos ug sa imuhang kaluoy diri kanamo, hinautag Lord nga kami makat-on, pinagi sa imong balang Espiritu Santo nga mapaubos sa mong kaugalingon, dili kami mutanaw sa mong mga tagsa-tagsa nga kaugalingon taas. Kay walay lain nga among gipataas Ginoo kung dili ikaw lamang. Ginoo, ikaw among gisimba o gidaig karong kabuntagon. Giyahay mi, kintanan akong gipasalamatan ug gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag. Sa akong gingon kanina, maghisguta sa kaluoy sa Ginoo. So, ang kaluoy sa Ginoo wala nagbase sa ato ang mga action or wala nagbase sa ato ang kinaiya. Sa story na akong gi-illustrate ganina, nagisgot ko about usahay pangunahan nato ang mga katawhan. Kay nagtuo ta nga kamauta or maybe something nga or excited kita mo buhat not knowing nga ang kanatawhan na mas kamao pa nato. Kung gingon pa, usahay ato na siyang madala dito sa Ginoo. Usahay itong pangunahan ng Ginoo nga moingon ta nga Lord, kani ganahan ko ani. So kung dili mabuhat sa Ginoo, ma-disappoint ta or di ta maganahan or mag-uol ta, nguban mag-rebuild eh. Kaya tanong na ito, muna ay mas angay or makaayo nato. Pero kung atong unaw-naon nga, ang Ginoo nakaibaw na siya sa tanan. Sinugdanan hantod sa katapusan. So tanan niyang gibuhat sa ato ang kinabuhi, kibaw na siya. So kumbaga, kinsa may atong saligan ng atong kaugalingon or ang Ginoo. Mao man ni nahitabo sa particular passage nga atong paglalantawon karon. Actually sa chapter sa mga previous na to nga series, di ba, sa chapter 9 pa lang, nag-address na si Apostol Pablo sa problema. Ang problema na ay division or natunga ang mga Hintil o ang mga Hudiyo ngadto sa simbahan sa Roma. Ang anuman, kay na sila lain-lain nga pagtuo. Unya ang ilang pagtuo, ilang gituan, ilang i-imply or ilang idukdok ngadto sa lain nga mga katawhan. Excuse me. For example, ang mga Hudiyo nagsunod, nagtuo sa balaod ni Moises. Gihatag ang balaod specific sa mga Hudiyo. Pero kani mga Hudiyo, iganahan nila idukdok sa mga Hintil ang ilang pagtuo. Na kung wala ka ani, di ka motuo ani, di ka malangit. Which is sayop nga panghuna-huna. Same goes sa mga Hintil. Ang mga Hintil, nagunaw sila nga, ang mga Hudiyo, sa una raman mo, karon wala na mo gikuan sa Ginoo, kay kami na ang bag-o nga katawhan sa Ginoo. So mas gikaluy-an mi sa Ginoo karon. So ina na nga conflict nga nangahitabo dito. Ug mo na gi-address ni Apostol Pablo sa ato ang passage karong kabuntagon. Ang kaning mga Hudiyo o kaning mga Hintil, na sila'y division
Unya, wala sila kahibaw sa dako nga plano sa Ginoo ug sa kaluoy sa Ginoo. Mo nag-highlight ni Apostol Pablo kaning sa iyang gisuwat kaning nga particular nga passage. Naitulo ka butang, ako i-summarize unya atong i-summarize atong passage sa tulo ka butang unya atong kuhaan og mga lesson ug atong butangan og application sa atong kinabuhi. So tulo ka butang pag-summarize sa passage. Una na ay misteryo, ikaduha na ay wala pagkasinabtanay or misunderstanding, o ikatulo ang kaluoy sa Ginoo or ang mercy sa Ginoo. Kung sa English pa tulo ni ka M. Una, misteryo, kaduha misunderstanding or wala pagkasinabtanay, ikatulo mercy or kaluoy sa Ginoo. So 3M ni siya sa English pa. So una ato ta sa misteryo or sa mystery. Gingundra sa bersikulo 25 kutob sa 29. Ingon dira. Muni ang unod palang daan sa gingon ni Apostol Pablo. Mga igsuon ko kang Kristo, gusto ko nga masayran ninyo ang kamatuoran nga wala pa masayri sa mga tawo aron dili kamo makapasigarbo nga murag si kinsa gayud kamo. So, atong tanaw no giingon diri. Masayra ninyo ang kamatuoran nga wala pa masayri sa mga tawo. Sa English translation, mystery. Sumurag na i-reveal si Apostol Pablo sa church sa Roma ang misteryo. So unsa man nga misteryo? Sumunang gihisgutan niya kutob sa 29. Gingon padayon ta sa 26. Paghuman ni ining sa 25 wa pa human ingon siya. Ang paggahi sa mga Hudiyo lumalabay lang ug hangtod lang kini sa higayon nga makumpleto na ang gidaghanon sa mga dili Hudiyo nga motuo kaniya. Dili Hudiyo nagpasabot ni siya sa mga Hintil. 26. Paghuman niini maluwas ang mga Israelihanon sama sa giingon sa kasulatan. Magagikan sa Zion ang manluluwas, kuhaon niya ang tanan na kadautan sa mga kaliwat ni Jacob. Ug mao kini ang akong kasabutan ngadto kanila. Pasayloon ko ang ilang mga sala. Tungod kay gisalikway sa mga Hudiyo ang maayong balita, nahimo silang kaaway sa Dios aron kamong mga dili Hudiyo mahatagan og kahigayunan nga maluwas. Apan tungod kay mga pinili sa Dios, sila sa Dios, gihigugma gihapon niya sila. Kay gisaad niya kini kaniadto sa ilang mga katigulangan nga pangaon niya ang ilang mga kaliwat, panggaon niya ang iyang mga kaliwat. Ug dili gayod mausab ang hunahuna sa Dios mahitungod sa mga tawo nga iyang gipili o gipanalanginan. Gipili o gipanalingan. So ang misteryo nga gihatag or gireveal ni Apostol Pablo diri sa mga Hintil o sa mga Hudiyo kay mao ang dakong plano sa Ginoo ug unsa niya pagdala ang kaluwasan sa katawhan. Una sa mga Israelinon, iyang gipili kini. So sa karaang pagkasulatan or sa Old Testament, gikita na to didto nga gipili na sa Ginoo sukad pa ni Abraham ug mga kaliwat ni Abraham ang mga Hudiyo. So special sila sa Ginoo. Unya iya pong gi-reveal nga ang mga Hintil pod tungod kay ang mga Hudiyo di-disobey sa Ginoo, gipabili niya ang bagahe ang mga kasing-kasing sa mga Hudiyo para maabli ang pultahan sa kaluwasan didto sa mga Hintil. Munang si Apostol Pablo naabot siya bisag asa nga lugar, dili lang sa mga Hudiyo, apil ang mga Hintil. Ug dili lang si Apostol Pablo, actually ang mga Hudiyo nga nga scattered bisag asa sa nga lugar, maoy ni reach out or maoy nagsangyaw didto sa mga Hintil. So naabli ang kaluwasan dili lang sa mga Hudiyo kundi sa Hintil. Ug munang misteryo nga gihatag ni Apostol Pablo kaniadto sa mga taga Roma. So unsaon man ni para nato, unsa may naani para nato sa dihang nakaibawta nga ang misteryo di ay nga gigamit ang wala pagtuo sa mga Israelinon para maluwas ang mga Hintil. Unsa man ni para nato kay specific man kaayo sa mga Hudiyo. Kani atong lesson nga ma-learn ani
Kay ang pagkamatinud-anon sa Ginoo sa iyang mga saad. Sa iyang saad dito sa mga taga-Israel o iyang saad sa mga Hintil. So klaro kaayo sa sinugdanan pa lang, sa Genesis pa lang daan, nga ang Ginoo wala lang naghisgot about sa mga Hudiyo nga mga tagog-kaluwasan, kundi sa tibuok katauhan apil ang mga Hintil. So, ato sugod na sa mga Hudiyo. Mga Hudiyo gisaaran sa Ginoo kay since nani niya gagikan ang lineage or ang gigikan ang DNA sa si Jesucristo matao nga linya nga giagian sa pamilya o ang saad niya ngadto kang Abraham nagpadayon gihapon. Nga naman ang mga tao man nagduha-duha na katong time sa mga taga-Roma, muras lag na ang mga Hudiyo nga niingon nga uy bitaw no murag ni reject naman ang ato ang mga Israelite noon, yung murag ni adto naman ang Ginoo sa mga Hintil kay mo man ka ng argument sa mga Hintil sa mga Hudiyo. Pero si Apostol Pablo ningon siya sa sa chapter 10 pa lang daan nga wala na usab ang saad sa Ginoo, matinud-anon gihapon siya mga saad. So muna ang mystery nga usahay wata kay baw unsay mga nahitabo pero na dito'y dakong plano ang Ginoo. So sa itong kinabuhi na yung mga misteryo no nga panghitabo kani pa lang daan pandemic atong makita nga uy ano man nga di mo ta kasabot ani nga abi na ko plano ang Ginoo pero nganong nagkalisod man mga tao namatay, mga Kristiyanon namatyan sa pamilya tungod sa pandemic, na nangalugi sa negosyo, na mga nag-away-away kay tungod sa pandemic, murag misteryo siya tanan nato nga naman umta kay baw sa ugma pero nakanindot sa misteryo nga atong natubangan ang Ginoo kay baw na anak ug naa siya ay plano sa mga katawhan ug ang nakanindot lang sa iyang plano, matinud-anon siya sa iyang mga gipang storya. So ang nindot sa misteryo nga atong masugatan sa atong kinabuhi, kay ang Ginoo matinud-anon gihapon. So atong makita dira no sa ato lesson sa atong life nga ang Ginoo matinud-anon bisag unsa pa man nga misteryo nga atong masugatan. So ang misteryo nga nahitabo kaniadto sa ilang panahon, wa sila kasabot. Ug tungod ana, nag-lead siya og walay pagka-sinabtanay or sa English pa, misunderstanding. Ug muna ito, ikaduha nga punto, misunderstanding. Unsa may misunderstanding nila? Unsa may ilang mga wala nagkasinabtanay? Ang mga Hudiyo una, nagtuo sila nga sila ang mga, unsa man, pinili sa Ginoo or katawhan sa Ginoo ug sila raang maluwas ug ilan ang idukdok sa mga Hentil. Nga kailangan mo sunod mo ani nga mga balaod ni Moises nga naman para maluwas pud mo, which is sayop. Kaya makaluwas nato ang Ginoo lamang ang pagpakamatay ni Jesucristo ngadto sa cross. Ikaduha, nagtuo ang mga Hudiyo nga tungod kay sila ang mga pinili nga mga tao sa Ginoo, mas superior sila or mas taas sila sa mga Hintil. Nga naman, gikan gud namo si Jesucristo, kami gigisaaran. Grabe kay gibuhat ang Ginoo sa mga milagro. Gipikas niya ang dagat, giluwas mi niya. Karon, nadto pa siya namo, iya man gipang nabuhi siya, unya nagpakamatay siya ngadto sa cross, nakita mi mga Hudiyo murag tanaw nila superior kay sila ba. Ug mo na nahitabo didto sa simbahan sa Roma. Naay superiority or naay mga tao nga taas na kay garbo sa ilang kinabuhi or sa ilang status nga isip na Kristohanon sila. Umo na nahitabo sa simbahan. So muna ilang unsa na gibuli ang mga Hintil, ilang gitanaw na to murag ubos ang ilang pagtanaw sa mga Hintil kay tanaw nila Hudiyo gud sila, kami gud mga pinili sa Ginoo. Muna nahitabo dito muna yung mga misunderstanding nga nahitabo sa mga Hintil pod, sa Hintil pod nga side. Nakita niya or sa Hintil pod nga side tungod nagtanaw nila nga bag-o sila, mas dako ang kaluoy sa Ginoo kanila. Murag gipaboran sila sa Ginoo ba? Kay bag-o man sila, murag kumbaga naay special treatment kay wa man sila kay bawo, wa man sila nasayod. Murag kumbaga kung naay aambot kung makarelate mo ako sa una, hunahuna ko nga kung sige man may balhin-balay gud tungod kay akong papa kay missionary man, so sige may balhin-balhin og mga balay. So balhin-balhin eskwelahan. Pero ma-feel gid nako nga naay something special nga kung mobalhin ko sa usa ka eskwelahan nga na may special treatment kay mga tao ganahan magkikilay-ila nimo ang maestra kay something.
Kay mag-adjust pa ka sa mga inana. Sumura yung feeling sa mga hintil bang, oy bag-o man gud mi ning pagtuo mo nang mas gipaburan mi sa Ginoo, mas dako ang kaluoy sa Ginoo sa moa. Muna ilang mindset. Unya, kani pa jud pinakalabaw sa tanan, naghunahuna sila nga ang Ginoo nahuman na sa mga Hudiyo. Mana inyong time. Katong time nga gipikas Ginoo ang dagat, giluwas mo, tao siya. Pero mana inyong time. Kita mo murag mo na ilang i-argument permente nani siya sa chapter 10 or chapter 9 chapter 10. Moingon sila nga inyo naman gi-reject ang Ginoo. Mo nang ang Ginoo ni move on na siya, diri na siya sa mga hintil. Mana ang time sa mga Hudiyo. Muna ang misunderstanding nila. Muna i-address ni Apostol Pablo nga naman dako kay gubot. Nga naman isig pagarbuhay naman sila. Oy, mas dako ang kaluoy sa Ginoo nako. Mga Hudiyo sad, oy kami mo mga karaang tao mi, mga OG mi, mga original mi. Kami mo'y maghari diri, murag kinana ba ang ilang hunahuna. Muna i-address ni Apostol Pablo. Usa nga lesson nga atong maisgutan, atong makatunan dire. Nga para sa mga Hudiyo, ang pag-reject sa mga Hudiyo sa gospel or sa ni Hesukristo, katong tayo mga daghan mga grupo sa Hudiyo nga reject sila sa gospel or ni Jesus Christ. Dili pasabot nga gi-reject pod ang mga Hudiyo ni Hesukristo. Gato na makita sa tong gibasa ganina no, nga ang Ginoo matinud-anon siya sa mga saad. O maabot ang time gingon diri sa verse 27 sorry. 26b gingon, magagikan sa Zion ang manluluwas, kuhaon niya tanan nga kadautan sa mga kaliwat ni Jacob, ug mao kini ang akong kasabutan ngadto kanila, pasayloon ko ang ilang mga sala. So nagitay nga i-redeem sa Ginoo ang mga Israel, nagihapoy plano ang Ginoo sa mga hintil. Ug mao ni ang tubag pod ni Apostol Pablo sa mga hintil, ningon siya, tungod kay gisalikway sa mga Hudiyo ang mayong balita, nahimo silang kaaway sa Dios, aron kamong mga dili Hudiyo matagan og higayunan nga maluwas. Apan tungod kay mga pinili sila sa Dios, gigugma gihapon sila. So gigugma gihapon sa mga Hudiyo, pero ang mga hintil gitagaan pod og chance ngaon sa man nga maluwas. So kumbaga balance ang treatment sa Ginoo sa mga katawan. Ug muna ganahan gipaabot ni Apostol Pablo. So sa may application nato ani, so sa ilahang karaang kinabuhi sa una sa mga Roma, mo to nitabon mga kagubot. Unsa man na ato to sa atong tan-awon. Sa atoang simbahan, dili ni siya bag-o. Familiar lang ni siya nga panghitabo. Daghang kasimbahanan karon mao gyapon ang problema. Unsa may problema na tao nga tan-aw nila superior sila, mas taas sila nga naman, mas karaan sila. Uy, kami mo'y founder ani nga simbahan. Kamo bag-o lang mo. Dapat musunod mo na mo. Inana nga mga mindset ba? Inana nga mga mindset na gihapon na sa simbahan karon. Ug munay ganahan nato i-address sa Ginoo nato karong kabuntagon. Dili unta mahitabo. Dapat inani unta mahitabo atong time ba? Mga Hudiyo tan-aw nila karaan na sila. Pag-abot nila ng mga Gentiles na bag-o, mga hintil, dapat ilang talang gi-welcome. Nga, uy, welcome mo. Ang grasya sa Ginoo para sa tanan, ang kaluoy sa Ginoo. Ano ba? Wa man. Murag mas nasuya hinoon or murag pataas man sila. Inanaon ta sa simbahan na to. Unay bag-o to, welcome. Naay mga sabto na to, unay mga sayop ng ilang gibuhat. Siyempre, bag-o good. Di ba kung wala na, tas yung kagalingon nga, uy, karaan ako ng Kristuhanon. Tanaw ni mo aning tawana. Taka man siya buhat siyang kuan, ano, di man siya mabasa sa Biblia na. Siyempre, bag-o good. Bagong nga Kristuhanon, dapat agakon, dapat alalayon, dili kay lockdown. Mo may problema sa mga kasimbahanan karon i-lockdown hinuon. Nasa ni mga bag-usad, gara kayo pa VIP pod. Nga bag-o bitaw ko diri, kung wala ko, hindi mo managhan. Murag na nga mindset ba? Superiority, panghitaas, tas anay lang ba? Kumbaga kung layman's term pa ba, kung ka mga binugoy nga pagkastorya, patas anay giihi. Patas anay lang yun. Murag, pasigarbuhay lang ng galingon. Muna'y sipyat kasagaran sa mga Kristohanon. Dili lang sa una sa Roma, kung dili karon makita na nato. Muna'y ganahan, usbon sa Ginoo. Dapat magkahiusa ta. Dapat ang atong mindset atong panghunahuna nga ang grasya sa Ginoo, ang kaluoy sa Ginoo, balance. Ang kaluoy sa Ginoo nimo, kaluoy sa Ginoo nako,
dili mas dako nimo, di mas dako ang imong ang kaluoy sa Ginoo nimo. Sa ako, vice versa. Tabla, patas, gikaluy-an ta sa Ginoo. Kung tanaw nimo superior ka sa ubang tao, hunahuna aasa ka gikan. Hunahuna aasa ta gikan. Gikan kita sa wala makasasala tang tanan. Bisan pag 30 ka tuig na tang Kristohanon, nag-agi gihapon ta og makasasala. Kung wala ta gipakamatyan sa Ginoo, wala ta dire. So dili na to hunahon nga mas taas ta sa uban or magpasigarbo nga mas taas ta sa uban. Kaya nga naman, kaya ang kaluoy sa Ginoo patas, which leads us sa ato ang next nga lesson, which is ang mercy. Ang kaluoy sa Ginoo nasa 30 ug 32 gingon dira. Kaniadto kamong mga dili Hudiyo wala magtuman sa Dios. Mga hentil wala nagtuo sa Ginoo. Wala nagtuman sa Dios. Apan karon tungod kay ang mga Hudiyo wala magtuman kaniya, gikaluy-an kamo sa Dios. Ug mao usab ang mahitabo kanila nga bisan wala sila magtuman sa Dios karon kaluy-an gihapon niya sila tungod kay ang gikaluy-an niya kamo. Kay gitugot 32 last verse, kay gitugot sa Dios nga ang tanang mga tawo mga mahimong ulipon sa ilang mga sala aron ipakita niya sa tanan nga iyang kaluoy. Akong balikon ha. Ang tanang mga tawo mahimong ulipon, gitugot sa Ginoo ang tanang tawo mahimong ulipon, hintil or Mahudiyo, maulipon sa ilang mga sala aron ipakita niya sa tanan ang iyang kaluoy. So ang tanan na ulipon sa sala, hintil or Mahudiyo, mo nagiklaro ni Apostol Pablo, walay makapataas nga naman. Kaya ang tanan na ulipon sa sala para mapakita sa Ginoo ang kaluoy alang sa tanan. Dili lang para sa mga Hudiyo, dili lang para sa mga hintil, kundi alang sa tanan. Ang mercy sa Ginoo para sa mga hintil o sa mga Hudiyo. Ang kaluoy o ang kaluwasan nga gikan sa Ginoo wala nagbase nga nahimong reward sa atong kaayo. Mo man usay, mo man paglantaw sa mga time sa katong mga tao sa Roma, katong mga hintil ug mga Diyo. Tan-aw nila, kay kami mga pinili mi sa Ginoo, kami mo'y gipaboran niya. Kung mga hintil sad kami kay wala naman mo sa mga karaan mo kami ba nga bag-o, kami ang gipaboran niya. Una yung lang na. So kumbaga, tungod so kinsa sila or unsa sila, ilang race baron, ilang action baron. Mo nga mga Hudiyo, kami nagtuman mi sa balaod, mo nang gikaluy-an mi sa Ginoo. So kumbaga, sa action di ay. Di ba mo na itong mindset usahay. Ako, musimba ko, perminti kada Domingo, ampo ko. Basa ko sa Biblia kada adlaw. Kaya tawana di. Sumasdak ko ang kaluoy sa Ginoo nako, sayop nga panghuna-huna. Nga naman, kay bisan wala pa ta nagbasa. Go from sa chapter 3 pa na nato nang basahan. Wala pa ta ni basa sa Biblia. Wala pa ta nangay pasaylo sa Ginoo. Wala pa ta ni simba. Asa naman kaluoy sa Ginoo? Iyan ang gi-display, iyan ang gihatag. Gaun na ang kaluoy sa Ginoo kumpara sa atong action. Una-una man gud nato tungod gikaluyan ta sa Ginoo kay atong action sakto tarong atong binuhatan sayop nga panghuna-huna. Munay ganan usab ang gi-highlight nga Apostol Pablo. Same gihapon sa atoa karon. Usay mo man atong mindset, di ba? Nga musimba ko para kaluyan ko sa Ginoo. Ano na ito nadala? Magnagkot ko para kaluyan ko sa Ginoo. Bisan pag di pa ka managkot, ang Ginoo naluoy na nato daan. Kay bawo sa nga bisag unsa itong paningkamot, di gid nga nato maabot ang kaluwasan. Ug mao nang si Hesukristo kailangan mo naog para pakamatyan ang atong mga kasala. Ug mo na iyang sumad kaluoy nga gi-display niya kanato iyang gugma. Kaluwasan para sa tanan nga motuo kang Hesukristo. Kaluoy para sa tanan katawhan. Dili kay simba ko para kaluyan ko sa Ginoo. Na. Unsaon man kung di ka mosimba, unsaon man di ka kaluyan sa Ginoo. Taon pod. Kung di ka kalakaw, di ka drive or unsa nasakit ka, ang kaluoy sa Ginoo, di ba? Pero ang Biblia klaro kayo. Gauna ang kaluoy sa Ginoo mo nang tungod sa kaluoy sa Ginoo natay relasyon niya og mao nang mosimba ta og modaig ta. Nga naman kay una gikaluy-an ta sa Ginoo. So gauna. So dili kay tungod sa atong actions.
Muna, atong una-unaon nga ang kaluoy sa Ginoo para sa tanan, para sa katawhan. Munang dili ta nga makapasir garbo sa tong kagalingon. Kay man, kay usar man pud ta nga gikaloy-an sa Ginoo. Kumbaga, ang illustration inani, nay na po katawo galin niya para mga hinabang. Kaya nga naman, wala sila makaon. Nga islag butang na, nga naay nang hatag og 5 ka kilo nga bugas. Gihatagan og 5 ka kilo nga bugas, tanan, na po. Ang una nga gihatagan, moingon ba sila nga, oy, mas maayo ko, kaya ako'y una nang hatagan, 5 ka kilo nga bugas. Diba di? Nga naman, ang tanan na hatagan man, ang silang tanan, nangayo og tabang, o gitabangan sila. Same sa gihapon sa tong status diya sa Ginoo. Di ta makapasigarbo, di ta makagara-gara. Nga naman, kaya in the first place, gagikan gihapon ta sa kawad-an, nga gikaloy-an ta sa Ginoo. Ug di lang kaluoy ang gihatag sa Ginoo, kundi ang grasya, kaluwasan, iyang gugma. Basin siguro ang mga tao nga taas lang paglantaw sa kagalingon, nagarboso, kaya nang hunahuna sila, nga tungod sa ilang buhat, gikaloyan sila sa Ginoo. Muna ang adlaw nga atong usbo ng atong pangunahuna. Kada adlaw, kada mata nato, kaluoy ni sa Ginoo, grasya ni sa Ginoo. Tanan natong bagabuhaton, grasya o kaluoy ni sa Ginoo. Atong usbo ng atong hunahuna. Ug sa dihang, makakita ta sa mga tao, ato pong hunahunaon, nga nanginanglan po sila kaluoy sa Ginoo sama kanato. So sa tanan nato na isgutan o ato nakatunan dire sa iyahang misteryo sa pagkasinabtanay sa mga Hudiyo ug sa kaluoy sa Ginoo unsa man ang angay nato mabuhat. Ug naay nindot kayo nga gibuhat si Apostol Pablo nga angay po nato sundon. Na diri sa bersikulo 36. Giingon dira, kaya ang tanan nga butang nagagikan sa Dios ug gibuhat kini pinaagi kaniya ug wala kaniya daygon siya sa walay katapusan. Amen. Pero before niingon si Apostol Pablo ana sa verse 33 ngon siya katingalahan gayud kaayo ang Dios dili nato matungkad ang iyang kaalam ang ugayang kahibalo. Kumbaga naghisgot siya nga ang Ginoo di nato masabtan. Di nato masabtan iyang mga buhat, iyang mga aksyon. Unya mo niyang respond, mo niyang tubag. Kaya ang tanan butang nagikan sa Dios ug gibuhat kini pinaagi kaniya ug alang kaniya daygon siya sa walay katapusan. Unsa man iyang gingon? Daygon nato ang Ginoo. Bisan wa pa ta kasabot sa misteryo, bisan napay mga misunderstanding, ug nakita natong kaluoy sa Ginoo, daygon nato ang Ginoo. Basically mo na ang angay nga buhaton sa mga simbahan. Usahay man gud na bisita paglantaw sa mga sayop sa uban, atong sayop sa simbahan, mas daghan ning simbahana, mas gamay ning simbahana, nganong inani man ning simbahana, nganong dili man sila inani, compare bisag asa na lang na bisita og nawagtang ang tinuod yun nga esenso or ang essence sa simbahan, which is ang bagadaig sa buhi nga Dios tungod sa mga panghitabo. Ug mo ni gingon ni Apostol Pablo, atong daygon ang Ginoo bisag wa ta kasabot sa iyang pamaagi. Nga naman, mas kahibaw siya. Ang ato lang, ato siyang daygon. Dili ta masigiglikreklamo, sig pangutana kung dili ato siyang daygon. Atong hatagan sa himaya ang Ginoo nga naman naa siya'y plano sa mga katawhan. So bisan pa man nagkalisod ta, nagkaaway-away sa simbahan, na pandemic, na mga misteryong nahitabos tong kinabuhi nga wa ta kasabot. Ang angay natong buhaton, atong daygon o himayaon ang Ginoo. Kumbaga, dili nato tungaon ang atong mga kaugalingon sama sa nahitabo sa una sa ilang mga conflict. Kung dili magkahiusa unta ang mga Kristohanon nga pagdayeg sa Ginoo. Ano kung pag-ampo nga tanan, no, mga Kristohanon makigiusa sa pagdayeg. Ug I know nga lisod na siya mahitabo. Kung mahitabo na nga time, I think mo na nga time ibalik na ang Ginoo. Pero mo na atong ganahan ug mo na atong gihamdom ang pagbalik sa Dios ug kanang time maghiusa ang tanan sa pagdaig sa Ginoo. Samtang wa pa na nahitabo, kita mga Kristohanon maningkamot ta, especially sa aton church. Magkigiusa ta, magtinabangay ta, di ta magpasigarbuhay, di ta maghinambugay,
kinsay karaan, kinsay bag-o, unsay atong naambag, unsay atong natabang ni simbahan na, pila atong gihatag nga tithes or unsa ba diha. Kung dili magtinabangay ta nganuman para ni sa kahimayaan sa Ginoo. Nautong ta, kitang tanan ang padayon ug himaya sa Ginoo. Magampo ta. Labing gamhanan ug dalaygon ng mga Dios. Salamat Lord once again sa imong pulong nga nagahisgot sa imong kaluoy kanamo bisan Ginoo sa kagubot namo sa simbahan, sa mga pamilya, sa mga kagalingon, usahay mo question sa mga panghitabo, especially kung may mga problema, especially karon may pandemic. Pero Ginoo imong kaluoy nagapabilin. Imong grasya, imong gugma naa gihapon, wala mausab. Ug tinuod Ginoo sa imong mga ingon nga wala nag-agad ang imong kaluoy kung imong grasya subala sa panghitabo or sa among action. Kay Ginoo sa panahon nga wala pa mi nakaila nimo or kaaway pa ta, Lord, imo nang kaming gipakaluyan, imo nang kaming gipakamatyan. Salamat kay Ginoo nga among nasinati ang kaluwasan. Hinawta Lord nga among ning i-share sa uban. Nga sila pod makasinati sa imong kaluoy ug sa imong grasya Ginoo. Ginoo, hinawta Lord among kinabuhi dili magtuyok sa among kaugalingon, kun dili magtuyok kiremik lamang kini kanimo. Sa among pagsimba, sa among pamilya, hinawta Ginoo nga himayaon ka sa among kinabuhi, sa among pamilya, sa among simbahan, sa among mga kahigalaan. Salamat Ginoo sa imong pulong, which is nagpahinumdom ka namong kabang-kabang. Hinawta Ginoo nga amo ini-apply sa among kinabuhi. Mahimaya ka Ginoo ug wailain kaming gipataas karong kabuntagon imong ngalan lamang. Kita tanan akong gipasalamatan, gipangayo sa ngalan lamang ni Hesukristo. Among Ginoo ug mangluluwas. Amen ug amen. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibahin.